Gisaulog ang Women's Month sa Dakbayan sa Sugbo, pinaagi sa serbisyo, sama na lang sa mga medical frontliners, nga mipahigayon og libreng medical services. Gipahigayon kini sa Plaza Sugbo at ubangan sa Cebu City Hall, din daghan ang nakapahimo sa pagpahiling sa ilang lawas. Nagpasalamat ang mga tao sa libreng kahigayunan nga naserbisyuhan sila. Samtang gibida usab sa Bureau of Jail Management and Penology kun BJMP Cebu City ug sa Talisay City ang mga produkto nga mugna sa mga PDL. Lakip niini ang mga bag, accessories ug uban pang mga adorno nga mapalit sa barato nga presyo. Ang kita ihatag sa mga PDL nga magamit usab nila sa ilang panginahanglan sulod sa jail facility. Ang naghimo gid ani atong mga products sir atog yung mga kaigsuunang mga PDL or nasa bilangguan nga mga kaigsuunan nato. Mo sila gid naghimo gid ani atong mga produkto gid.